I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always Magkabayan mo. Legit, Dili ko gusto nga masayod ka sa pagpili sa imo niyang ubanan sa tibok mo kinapuhi, kuya. legit bay. Napisabot man tiga. Hello mga ka-listeners, mayong hapon o mag-upload na po tayo sa part 5 sa No Limit ang Iri, no? Ang oras, untop alas 6 na gano'n, ang oras na ko. Untop alas 6 na mga ka-listeners sa yung kagabi, no? Di alandag pa kayo desgawas, no? Murag, kita pa kayong adlaw ba, no? Munang klaro-klaro pa ninyo akong dagway. Pero kiri pa akong gamit, kiring bago, hanap na akong naong, ani. Mura nagdagpag, muna nga diferensya yun. Pero mo lagi pang safety lang yun yung mga ka-listeners sa ako ang account. Kaya ni action naman yung burot ninyang likod ko din yung batong cellphone nga kung ano sa mga gisponsor ni Ma'am Lep Johnny. Ni action ang burot ang likod ani. Murag kaokbunon ang iyang cover sa likod nga plastic ba. Tungod kay ning burot bitaw siya mga ka-listeners man ni action kog kabalaka ba. Kay basin og palit lag ka palong ja. Na ko mga account niya sige na ma-open ba. Una ning kuan ko haring bagong cellphone pero mo lagi lugi gid sa camera. Una kira akong gigamit Japon. Kira akong gigamit pero nang kining kang Ma'am Lep Johnny nga sponsor kay tin-aw sa camera. Isig ngaron nga action dagit-ngit klaro-klaro gyapon mga ka-listeners no. Una nga diferensya jo kayo sila sa camera. Magmahay bitaw kung palit ko ani. May pinagtigom pa lang ko para palit ko kanang klaro sa camera ba. Una madali lagi po ko kay para lang ma-save akong account ba muna nga. Mungkin agwantahon na lang no. At least makapadayon gyapon ta mga ka-listeners no. Unyang unang comment akong basahon mga ka-listeners no kay si Cheryl Montino. Thank you po sa upload idol with heart. Salamat po kayo nimo Cheryl Montino no. Unya si Maristel Humawan, salamat idol sa sumpay. Ikaw jud ang nag-una sa teaser aning Kanto Boy idol. Pero putol-putol man iya idol, padayon lang, God bless you. Salamat kay Maristel Humawan no sa imong kanunay pagpaminaw sa atong upload nga digong Kanto Boy no. Unya si Puan Prince, good morning dyan. Busy na kayo, maong tagsa na lang maka-comment pero always kapaminaw gyapon. Salamat kay Puan Prince no sa kanunay pagpaminaw sa itong mga drama no. Labi na ng digong Kanto Boy no. Ya si Mia Slody tulok heart iyang comment. Salamat kay Mia Slody no. Diyan na pa siya comment ani day di na gid ni heart. Nahimuot ko nimo atong pag-upload nimo sa digong kay nagsige kag basa sa mga comment pero nagsugod na ang imong drama. Pero lipay ko dol kay na-upload ra jud nimo ang digong. Ug karon na napud ang No Limit ang Iri part 4. Salamat kay idol. With emoji yun yung nagkatawa yun, no? Tulo ka buhok, nagluha-luha ng matag kinatawa no? Diyan na pa'y peace no? Nga sign. Pat ka buhok, huwag na tulo ka heart. Yan na sign of prayer po tulo ka buhok. Salamat kayo no? Lodi Mias, mo lagi. Katong tayo kay nalubat mo dahil ang mic ato mga ka-listeners no? Mo to nga nawa akong tingog sa akong record ba, naputol. Naputol mo to nga natingani si Lodi Mias siguro nga sigog tabi, gasugod ng drama kay naputol ang audio sa record. Muna nga kay nalubat man kumpensa po kung ako kabantay ako na akong ma-charge dahil taod-taod na no? Kumpensa ko og tabi-tabi taas ng oras nalubat na dahil ang mic. Ang resulta wa ma-record akong tingog pag sige nagyaw-yaw no. Muna nga ako na lang gibutang ang drama no para dili masayang masibutimo mo sa putong dunguban mo tanaw sa ni gayaw-yaw may tingog. Gi-connect na lang akong drama mga ka-listeners no. Ano nabantayan ni Mia Slody no. Muna nga sa akong man kigihabot magkalubat no pero karon ako nang gisiguro gyud charge ni atong mic no ning nag-green bitaw siya. So maka madungog niya akong tingog na ni action na lagi pagpagaw mga ka-listeners.
Salamat kay Mia Slugdi, no? Sa imong kanunay pagpaminaw sa mga drama. Nga, It's Tabs, salamat sir, dugay na kayo ko gapaabot ani sir. Salamat kayo It's Tabs, no? Sa imong kanunay pagpaabot. Aning nulimitang hiri, no? Unya, sinsa kayo, no? Kay daghan mo copyright mo nang gipadaplin sa nato ning drama, ha? Kay giuna na ko tong sayon ra edit. Unya, karon kay ako na lang yung giduko-duko ag edit, balag kuti kayo, balag langan. Kay para mahuman yun ako ni. Kay daghan mo dahil gyapon nagatang ani, no? Apil na si Ma'am Jackie Rose, no? Nya usam din si Ma'am Jackie Rose nga ning hatag og super things, no? Pag nasubay nako sa super things nga kinsa to mga sender, no? Salamat kay ni Ma'am Jackie Rose tay. Nya pasensya kay Ma'am Jackie Rose, no? Nga dugay na sumpayan ning nulimit ang iri, no? Maura bentaw na imong giatngan. Nya ang comment ni Ma'am Jackie Rose, agoy salamat ni ara gyud ang akong gipaabot. Salamat kay sa imong pagkugi migo. Bisan tuod lisod edit, tsada manggod kaayo siya nga drama. With emoji nga nag-heart, ulo ka buok, no? Salamat kay Ma'am Jackie Rose, no? Sa imong pagpaabot. Ang tahong na gyud ako nag-edit hantod mahuman. Kay nindot bitaw kaayo tinuod ning drama, ha? Bisag ako karon pa ko ka nakakuan ba, nakabantay ba kay tuloy sa kong kabisi sig edit, di na ko kalugar og paminaw sa mga drama na ako i-edit pero di ko kalugar paminaw tungod sa sige duko-duko na kong edit sa mga drama ba. Mag-search pa ko, mag-download pa sa mga episode yan, muna edit dayon. Daghan pagka-copyright mo lang, di na ko kalugar paminaw, no? Makalugar ko, putol-putol lang. Kaya ako may mag-edit, putol-putol lang kung kuan, pero nindot yun siya. Usay kay mo stop, mag maminaw sa kadiot, no? Nindot yun din yung drama, no? No limit ang iri. Magkakuan yun sa mga panahon sa una, no? Sa gisuwat ni Rizal, no? Nindot kaayo, no? Si Ludi Mias, tulok heart yung comment, salamat kay Ludi Mias, no? O ni Ma'am Jackie Rose. Si Puan Friend, salamat sa effort ni mo dyan, Wisak Payano. Puan Friend, salamat sa imong pagpaminaw. Sa makanunayong pagpaminaw, Puan Friend, salamat kayo. Si Junjun Capersano, Junjun Carpisano, unta mapuday lang sunod. Pa-shout out idol, magpaabot ko sumpay ani. Salamat na sa pagpaminaw sa Digong Kantuboy, no? Shout out ni mo Junjun Carpisano, salamat kay sa pagpaminaw sa Digong Kantuboy, no? Si Annalyn Samson, salamat sa sumpay ani idol, salamat yung kaayo sa always paghatag sa iyo among mga kalipay. Sama na ko na OFW na adjud mi kalingawan og paminaw with Lima Cart. Salamat po kayo Annalyn Samson, no? Sa imong makanunayong pagpaminaw, bisag busy makalugar jud comment ba. Salamat kayo no, og busy gyud di na madaay lang comment no, basta di lang mada kay basig makuan sa imong trabaho di ba. Importante na minaw, salamat na kayo og dako ana no, Annalyn Samson. Salamat kayo sa pag-effort o comment dito. Salamat kayo. Unya si Archie Torino, idol padunggat sa mga drama niya, idol katong drama niya na Batang Pasil. Pasensya no kay wala koy kopya ng Batang Pasil no ni Tripon Morales nga imong gi paminaw no. Di pa mo uso sa unang panahon cellphone ko, do pa ta record ba. Diha may ko na record sa una pero mga intro ra sa katong time nga nakapalit ni og cassette player ba. May recorder naka-record ko ato pero mga intro kasagaran or katabusang sumpay. Pero mo lagi wala may uso ro ng mga cassette tape gud nya. Mo na nga wagitin na record nga kopya ni mga drama sa una nga mga nindot ra bang no. Pasensya kay Archie Torino no. Mangita ng taglaing drama nga kuano na si Tripon, sige mangita ko ano pangitaan ako kanang si Tripon Morales ang bida, mangita ta kana lang atong makita karon no. Magduko-duko na po pangita og drama nga si Tripon Morales ang bida para natay mapaminaw niya. Kay murag na ako i-file ani nga na si Tripon Morales no nga may bida. Nya ako pang subayon ng ubang episode no. Salamat kay RC Torino no, pakita nga to naglaing paagi nga makadungog tas drama ni Tripon Morales no. Na atong idol ASAP always say a prayer mga kalisinas no. Nya si Malia Makalinog, hi idol, pwede mag-request ng drama na One More Try. Pasensya Malia Makalinog no kay wa koy kopya ng drama no. Muna bay subay sa kog naab na sa compile og wa pasensya kay no. Unya si taas-taas naman itong kung ano, dire lang takotob mo sa comment ni The Dimple Traveler Vlogs, no?
Nalit ko ba? Salamat sa sumpay dyan. With emoji nagkatawa nga, paningot niya. Ako emoji na mula. Kapahiyom. Salamat kayo, The Dimple Traveling. Okay na. Okay naglalit, no? It's better to late than never. Salamat kay The Dimple Traveler, no? Nya, diri silang kutob kaya pinaparbak ko ano, kanang unboxing nga intro, no? So, mataas-taas na, no? Pero akong paibalo, forward na lang sa di, ganahan mo tanaw sa vlog, mga ka-listeners. Di somos drama, no? Para di mo maglagot sa basa kong dagway, no? Forward na lang dito sa drama para matik na yung pagpaminaw, no? Nya, balikan lang ninyo katunay mga nag-comment pa shout out, balikan lang ninyo atong vlog paminaw, no? Nya, dito bulangan mga ka-listeners, paminawan niyo ang part 5 sa No Limit Tangere El Filibusterismo. Adios patria adorada, reyon. Sa miaging mga pahina sa mga nobela ni Dr. Jose Rizal, nakatilaw sa kabangis sa Sakristan Mayor ang duha ka managsuong sakristan nga sila si Basilio ug Crispin. Gisud sa Sakristan Mayor si Crispin ngadto sa usa ka lawak. Nabatian ni Basilio ang iyang manghod nga nagpaninggit sa kasakit human nagmali og mayo sa Sakristan Mayor. Niikya si Basilio, nakit-an siya sa mga Guardia Civil o gipusil. Nakahitan sa bala ang agtang ni Basilio. Mas grabing kaguol ang gibati ni Sisa human nahibaw sa gidangatan sa iyang mga anak. Unya, gisukit-sukit siya sa mga Guardia Civil. O karon, atong paklion ang dugang mga pahina sa mga nobela sa atong nasudnong bayani, Dr. Jose Rizal. Atong balikan ang chapter 18 sa Nole Mitangere. Nang silanganan, aming naglahong Eden. Lugod kong Ihos, ang ako mga anak siguro ang ilang ipasapot. Dili kawatan ang akong mga anak, senyor. Ang akong ihos, dili ladrones. Estella! Usaw ko ninyo! Ayokong dakpa! Ayokong dakpa! Way ladrones din eh! Wa! Sisisa ka na? Nga kita sa mga Guardia Civil. Ilang gidakop sisisa. Sa mga sa taon ni Sisa. Hindi ako niladala sa kwartel. Ilo kong prison. Mga senyor, huwa ko isa. Ganong inyo makong prisuhon. Huwa ko isa. Inyo kong isod din sa silda. Ayaw kong prisuha. Ayaw kong prisuha. Huwa ko isa. Huwa ko isa. ¿Quién soy nagbutani? ¿Quién ordinó esto? Ang kuripot nga kura mo'y nagsugo ninyo aron dakpo ni babayhana? Waisa kining babayhana aron prisuhon. Kung gusto sa kura nga may balik kaniya ang nawa, adto siya mangita kang San Antonio. O San Oncio. Buhi kining babayhana. Swerte sa mujer! Maayo gani, kay naluoy na ako ang Alperes. O gibuhian ko human sa 2 ka oras na pagkapreso. Mao na kini ang dahan paingon sa mong payagan. Unsa ka nang gisabit sa kawayan?
ng iyang sapot. Naita si Kahoy. Ako nang kuhiton. Kuhiton na ako. Nakuha na sa akong kuhit ang sapot. Dili ko masayop. Sapot ka din ni Basilio. Dugo! May lamat sa dugo ang iyang sapot. Basilio! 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 Niya na may sa lungsod. Muchacha! Senyora! Sunod na ako! Senyora Koy! Sige, meron akong sunod-sunod nito, ha? Kakita ka sa akong mga anak tiguang. Naunsa ka? Ngano ka kagipangitaan mo sa imong mga anak, ha? Og hoy! Ayaw kong nanlik tiguang! Di ka ba tawag og tiguwa nga ubano naman ka og buhok? Oh. Kunot naman ang imong agtang. Nangita ko sa kong mga anak. Basilio! Crispin! Hain mo! Basilio! Crispin! Hain mo! Mga amaw sila. Ilong gikuha ang akong mga anak. Basilio! Crispin, balik mo! Ayoko puluta, oy! Nakita ko sa akong mga anak! Basilio! Crispin! Hain mo! Oh, Pedro. Usa man ha? Dawag ka ba? Ay, napildi ko lugas. Nahudot ang akong salapi. Napildi ang akong manok. Parehas ang pilde. Maayo kayo mulabok ang manok ni Kapitan Tiago. O niya ha? Sa may mong plano? Ay, mangita sa kong ikapuhunan ani. Gusto ko ba og puhunan? Mao gani nga mangita ko. Tagaan tika og daghang salapi, Pedro. Ano ya? Hala. Kadaghan ani nga salapi. Nganong gihatagan ko nimo ani Lucas? Ay, dili na ako. Gikan na ni Ibarra. Kinsang Ibarra? Ay, doon na ba ilaing tawag og senyorito din ni sa San Diego, ha? Kadtong anak kong asindero? Oo! Ang pinakaadunahan din ni sa San Diego. Nganong gitagaan mo ko og salapi? Ay, bayad na nimo. Bayad? Nganong bayaran man ko?
bayad na sa pagkuyog nimo sa pagsung sa kwartel sa mga katsila. Lucas, wa ko'y plano, anak. Ay, mukuyog ka lang. Makailang buhaton. Kanya, ikatungod na to sa kwartel, mopil ka lang singgit og mabuhi si Senyorito Ibarra. Kana ra? Diba, siya na kayong trabaho kundi ka, ambil na nagbalik na sa lapi, be. Ako na nang bawiyon, be. Sige, sige. Musugot ko. Padre Cora! Ay, akong mga anak ko! Iuli sila si Basilio Crispin! Iuli akong mga anak, Padre! Sisisa ka na. Nagsigig-singgit. Ana siya sa tugkaran sa kumbinto. Iuli ba? Kung dili ni mo iuli ba to, orta mo! Nalisuan siya sa pangisip. Hoy! Iuli akong mga anak! Sakristan Mayor! Papahuaan ang buwang! Papahuwa! Alperes! Nganong imo gipabuhian katong inahan sa mga kawatan, ha? Wa siya, Padre Salve. Sadaan siya! Kayang gitaguan ang iyang mga anak kakawatan. Nag-uol kog maayo sa pagkawagtang sa akong duha ka mga pirasong bulawan. Kikaguol mo og maayo ang pagkawagtang sa duha ka piraso nga bulawan. Apan wa ka mag-uol sa kalit nga pagkawagtang sa duha mo ka sakristan. Alperes. Nambalik na ko sa among payag. Hain makas nanay sisa. Mingaw kaayo og walay tao nga nagtikaw-tikaw. Oh, mga gwardiya sibil. Adra ba yun? Oh, ila ko nakitaan. Oh! Ila ko kipusil. Dili ko magpadakop nila. Musuot ko ng pagkakasagputan. Anak ko din na. Dili ko magpadakop nila. Bahala na. Presidelo! Oh, ila ko gimanduan nga muhunong. Mupadayo lagi ko sa pagdagan. Dili ko magpadakop nila. Yan ako doon sa kupukuran sa proyekto. Oh! Oh! Senyorito Ibarra, maayo ka na duo ka din, he. Nagkakaday sa imong kabayo. Nagsakay lang og kabayo. Kaya akong gihapit og sosya nga among umahan. May buntag, senyorito! May buntag usab ka ninyo. Senyorito, gipadayo na mo og panday ang imong proyekto nga tunghaan. Nahinangop ko sa kalambuan. Senyor, Senyorito? bisag unsay mahitabo. Kinahanglang ipadayon ninyo ang proyekto. Daw dunay lawom nga kahulugan ang imong gisulti, senyorito. Doon ay tilima doon sa pagbundak sa kilat ug sa pag-awas sa unos. Wa ko kasabot, senyorito.
Iboro niya ka ng mahibawan sumabot ng mga adlaw, senyor. Ay kasulti ko lang. Ngay padayon ninyo kining maong proyekto. Senyorito, dito ang imong luha. Kaya gamay kong mabilin diha ninyo. Nga magkapadayon og tungha ang atong mga kabataan. Ang kabataan ang paglaob sa nasod. Ginahanglang magkaangkon sila og mayong edukasyon. Ang edukasyon ang mubukas sa mga mata sa katawhan nga nakatuog gikan sa pagkaulimon. Kumusta naman Kapitan Tiago si Maria Clara? Maayo na siya, Doktora Victorina. Ang buot kong ipasabot, Kapitan. Kumusta na sila si Maria Clara ug Senyorito Linares? Pasalua, senyora. Apan unsa, Kapitan? daw dili pa mandawat ni Maria Clara si Senyorito Linares. Sabtalang una ang anak mo. Nabaguan lang siya ni Senyorito Linares. Ug tuod di ay, Kapitan. Doon ako'y kondisyon kang Senyorito Linares. Kondisyon? Unsa ka nang kondisyon? Kondisyon sa pagpag-asawa niya ni Maria Clara. Kay unsa may imong kondisyon kang Senyorito Linares? Ako siyang giigdan nga dili makapag-asawa kang Maria Clara kung dili makigduelo sa Alperes. Nganong ka na ang imong kondisyon kang Senyorito Linares? Maayo na nga ang mabana ni Maria Clara isok og dili talawan. Wa na nako makiti ang mga Gwardiya Sibil. Basinog mihunong na silang pangita nako. Mugawas ako gikan dinhi sa akong gisuksukan nga kawayanan. Mukamang ko. Natusok og tunok ang akong BTS. Unsa may imong hukom, Elias? Muuban ko sa kausa sa katawan. Maayo. Maayo kinakasabot ka sa pagpakigbisog sa katawhan. Ako sing gihangyo. Apan mibalibad siya. Lahi siya og baruganan. Kana ang akong giingon kanimo. Ang mga adunahan, way laing gilantaw gawas nga musamot sila kadunahan. Lahi siya kaysa ubang mga adunahan. Nahigugma siya sa nasod. Nahigugma sa nasod? Kung nahigugma siya sa nasod, nganong gibalibaran man niya ang gusto sa katawhan? Lahi nga paagi sa kausaban ang iyang gusto. Kay unsa ba nga paagi sa kausaban? Gusto siya og kausaban nga dili mo banaw ang daghang dugo. Nakakita ba siya og kausaban nga way dugo nga mubanaw? Natural ka na nga mahitabo nga may kinabuhi nga makalas ug may dugo nga mubanaw sa gipangandoy nga maayong kausaban sa nasod. Ang katawhan unya sa modernong henerasyon muhandom sa maayong pakigbisog ug ilang simhuton ang kahumot sa dugo sa ilang mga apuhan nga namatay sa pakigbisog aron mahimong gawas nun ang nasod. Sakristan Mayor, andaman ko pisalan,
Kay mo pa kumpisal ko. Usa ka babae may kumpisal din ako. Nga doon ay pagsuhong sa kwartel. Sagradong sakramento sa pagkumpisal. Ug dili may mong isulti sa pare ngadto sa laing tao ang gikumpisal kaniya. Apan ni ining higayon na namiligro ang nasod. Kinahanglan ako kining ipaybaw ngadto sa Alperes. Gano giparingot ka o gikutasan, Padre Salvi? Alperes, nagdali kong anis imong panimahe. Kay doon ay minungdanon nga impormasyon nga kung itugan ka nimo. Unsa ka na, Padre Salvi? Sige. Trapuhi una ng imong singot. Alperes, Unsa ka na? doon ako itugan nimo nga minungdanon kayo. Sige. Ayaw to kaya. Kaya gikulbaan ako og apel nga nagtan-aw nimo. Unsa ba na? Doon ay babae nga may kumpisal ka na ako ganin lang. Unya? Akong itugan nimo ang iyang giistorya sa pagkumpisal. Dili babalaan ang pagkumpisal? Ug dili ka na basta-basta nga itugan ang inyong nibawan nga mga pare atul sa pagkumpisal. Oo. Nahibaw ko, ana. Apan mahinungdanon kayo kining akong ipaybaw kanimo. Kay ngano? Namiligro ang nasod. Unsay buot mong ipasabot? Atol sa pagkumpisal, ang babae may tugan ako. Nga dunay nagplano sa pagsuhong sa kwartel. Kana ang iyang gitugan ako. Adunay grupo sa mga Indio ang nagplano sa pag-alsa batok sa gobyernong Katsila. Ang akong revolver. Imong gikuha ang imong puso. Asa ka ng babae nga may kumpisal nimo kay akong dakpon. Nganong imo man dakpon? Siyang nakatabang nato. Kinsa ka ng babayana? Agig pagtahod sa kabalaan sa sakramento sa pagkumpisal. Dili na ko itugan ang iyangan. Unsa pa'y iyang gitugan? Ang mga pilibustero musong sa kumbinto o sa kwartel. Ilang bihagon ang mga tigduma. O patyon ang tanan ng mga Katsila. Kailangan ako makita ang babae nga may kumpisal nimo. Makatugan ako siya og dugang. Ayaw na. Igol ka itong gisulti ko nimo. Ang angay niyong buhaton nga dili mo magpaila nga nahibaw-an na sa gobyerno ang plano nga pag-alsa. Panaday ko pagkagwardya sibil ang kumbinto. Aron doon ay makabantay ka na ko. Sultihin ninyo ang mga tigpaniid sa plano sa pag-alsa sa mga pilibustero. Baka ko daan og tabang sa ubang hugpong sa mga sundalo. Kinahanglan na doon ay mamadakpan ng mga buhi aron inyong masukit-sukit. Mahimong makaangkon ta og krus og mga bituon sa ilang pag-alsa. Apanoy? Ngano, Padre Salvi? Ayaw taon ko kalimti, ha? Nga ako taon ang nagpahibaw ninyo. Dili ka na mo, malimtan, Padre Salvi. Sa imong gihimo, mahimo ka nga obispo. Kanang inyong nadawat nga bayad, pasiuna pa lang kana. Kumulampos na, si Ibarra doon na pa'y dugang nga mga salapi nga ihatag ka ninyo. Timan ninyong buhaton, ha? Ikadool ninyo sa kwartel, musinggit lang kamuog, mabuhi si Senyorito Ibarra. Nakasabot ba mo?
Ah, mayo. Ibara. Ug mulampos kini among plano, ikaw ang mahanukan sa tanan. Ug ikaw ang itudlo nga mooy pangu sa mga pilibustero. Hapit na akong mahuman nga akong eksperimento. Oh, ngano? Senyorito, pasaylo ako. Elias? Senyorito Ibarra, pasaylo ako kung Elias, nadiskubrihan na nako ang kawayan. Nga dili mo siga kung duslitan og kayo. ang ako tuyo din dili sa kawayan. Kaya usay mo tuyo. Kinahanglang itago nimo karon dayon ang tanan mong mga sinuhat, senyorito. Oh. Sunuga ang tanan nimo mga sinuhat. Ug mo palayo kadayon dinhing lugar. Elias, ngano kini? Dili nakapugan ang pag-alsa sa katawhan batok sa mga katsil. Ha? Ug ikaw ang apel sa gitudlo nga mao'y nangu sa pag-alsa. Unsa? Ganun ako man nagitudlo ng ilang pag-o. Kisay gamit sa kupangan. Wa ko kibaw. Apan ako nahibawan nga dunay grupo nga gustong moduot nimo sa peligro. Imong gibira ang imong buhok. Sabay agay ko buhaton. Magpalayo ka gikan dinhi. Ipalayo ang imong kaugalingon sa peligro. Elias, Tungod og alam sa imong nasod. Palayo gikan dinhi. asa ko man to? Bisan asa. Basta malayo ka lang sa peligro. Karon ng alas 8 sa gabi ay ang plano sa pag-alsa. Unsa? Diyos ko. Karong gabi, naguwat ako si Maria Clara. Masabtan ra ka ni Maria Clara. Palayo dayon. Labing maayo nga adto katago sa suod ni mong higala nga dunay sarang gahom nga imong kasandigan. O kung ako isumbong ang plano sa pag-alsa. Kung imo ka nabuhaton, ilhon ka sa katawhan nga mabudhion og talawan. Mahimong ila kang akusahan nga mihimo og nibuhaton tungod sa kangol sa pasidungog. Ilang ingnon. Unsay ako buhaton? Sa gikaingnon ko na nimo. Sunuga ang tanan nimo mga sinuwat ug mga basahon. Magpalayo ka gikan dinhi ug paabuta ang sunod nga mahitabo. Nga kong mga sinuwat. Gipuga na ko ang akong utok sa paghimo ni. Ug ang akong mga basahon naghatag kini na akong inspirasyon nga mabuhi. May nung dano ng imong kinabuhi kaysa imong mga sinuwat ug mga basahon. Sige. Lihok na kay gamay na lang ang oras nga nabilin. Kadagan siya magsinuwat ug mga basahon. Oh. Ang sakit akong nabasa. Nga nang imong gitutukan ka ng usa ka basahon. Nailhan ba nimo si Don Pedro Ibaramendia? Ganong imong ka nang gipangutana. Pasilo ang nangutana ko nimo ni anak. Oh, si Don Pedro Ibaramendia ang amahan sa kong apuhan. Amahan sa imong apuhan si Don Pedro Ibaramendia. Oh, ang orihinal na mo nga bansagon mao ang
Ibarra Mindia. Apan tungod kay taas na sa paglitaw. Gipamubaan kini ngadto sa Ibarra. Imo di ang apuhan? Si Don Pedro Ibarra Mindia? Oh. Pero nganong daw nasuko ka? Nahibaw ka ba? Kung kinsa si Don Pedro Ibarra Mindia? Oh. Elias, nasuko ka ba nako? Si Don Pedro Ibarra Mindia ang maluibon ug nagsakit sa akong apuhan nga mo hinungdan sa among kapakyasan. Dugay na akong gipangita ang maong gabansakon. Ug karon ang Diyos ang nagtultol nako aron ako kining mapalkan. Bayaran ninyong tanan ang among kapakyasan. Elias, tanawa ang mga nag-antos ng mga kapos. Ikaw ang nagpakabuhong sa pagkaadunahan. May hinigugma. May taas ug dungog. Tinahod nga kinabuhi. Baraw. Ikaw ang mubayad sa imong apuhan. Huwag ko magtuo. Nga dako day ugsa nga akong apuhan sa imong kaliwatan. Gikasubaw ko kini kaayo. Apan kun igo na ang akong kinabuhi nga ibayad siyang sa. Sige. Himuha ka na, Elias. Ug unta, igo na ang akong dugo sa imong panimahos. Sige. Buhata ang naa sa imong unahuna. Nga gibuhian mo ang baraw. Diyos ko. Mauna ka to. Ayaw mo kalimot. Samtang doon ako mo sa kwartel, ang inyong buhaton mga pagsinggit og mabuhi si Senyorito Ibarra. Ayaw na niyo kalimti. Musinggit yung kabog, mabuhi si Senyorito Ibarra. At tuta mag-abot sa misteryo karong gabi. Magkita mo ni Senyorito Ibarra karong gabi? O, Tia Isabel. Oy, Maria Clara, babae ka ha? Mamisita siya na ako din sa bahay. Huwag mao ka na. Mag-abot sila pag-usab nga ni Senyorito Linares. Mamisita usab nimo siya karong gabi. Tia Isabel, ikaw lang ang atupang anang Linares. Maria Clara. Hangyo si Papa Tiago, Tia. Dili bitaw permi nga mobisita si Crisostomo din sa ato. Oh, sige. Ako siyang hangyoon. Kung dili siya masugot, makatilaw siyang maayo sa akong yaw-yaw. Maayo mo kay Dunay. Palabra di honor, ha? Mituman ka mo sa atong gikasabutan. Anhin nato pa boto ng uban natong mga kauban sa sementeryo. Oh. Uy. Ni Asya. Palayo mo. Palayo. Lucas. Kaganay na ramo? Taon-taon na, Elias. Nagpaabot mi nga muhagtok
ang alas 8 sa gabi aron sulgo na mo ang kwartel. Kinsa ninyo ang migamit sa pangan sa asyentero? Si Ibarra? Oh. Nganong ako ang imong gipangutana ni Ana Elias? Nangutana lang ko. Wa ko may baho. Basta doon ako'y nadunggan nga si Ibarra naghatag og dangag armas sa pag-alsa. Wa siya labot sa pag-alsa. Usaon mo pagsiguro? Mas nakaila ko niya kay ninyo. Mao ba? Ayaw na ko pangutana ni Ibarra. Kay wa ko may baho, Elias. Murag natahap siya nako. Mangita ko pagi nga una siyang makapiya din sa sementeryo. Elias, samtang magpaabot sa alas 8 sa gabi, magduwa una tagpara. O ang mapildi mo ang unang mubiya kikan din sa sementeryo. Magdagkot kong kandila din sa nitso aron dunay hayag sa atong pagsugal. Karon ng alas 8 sa gabi, sugdan ang pag-alsa. Kinahanglan ni magka-istorya ng daan ni Maria Clara. Gusto, adora ko siya sa ilang primay. Kabayo. Alas, pildi ka sa sugal, Elias. Alas, pildi ka sa sugal, Elias. Alas. Ikaw ang unang mubiya din sa sementeryo. Tuwa na siya. Psst! Hoy, amo, dali mo. Lugas. Ayaw mo pagsulti ni Elias, sa gisugo nato ni Ibarra. Akong balikon ayaw yung kalimot. Si Ibarra ang naghatag ninyo og bayad armusong sa kwartel. Og punan pa niya ang inyong salapi. Kung magmalampuson tas atong plano, ha! Adunay mga nagpatrolya nga gwardiya sibil. Daw, dunay timailan nga madayon ang akong gipangandoy nga unos. ¿Quién es ese? Nangutan na sila kung kinsa ko. ¿Quién es ese? ¡Locorra! Nagtoo sila nga buang ko. Kapit ang mabot ng alas 8 sa gabi. Kinahanglan maabdalan ko si Maria Clara. Pagkusgan pa na ako ang pagpadagan sa kabayo. Hiya! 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 Dili na kayo layo gikan din ang kwartel. Mao na to! Usa ka grupo musong paingon sa kumbento ug igtungod ninyo sa kumbento. Musinggit mo, mabuhi si Senyorito Ibarra. Ang laing grupo paingon sa kwartel ug igtungod sa kwartel, maor gyapon ninyong isinggit.
mabuhi si Senyorito Ibarra. Nakuha ba ninyo? Ayaw yun mo pagsipyat sa pagsinggit nga mabuhi si Senyorito Ibarra. Kung musipyat ka nimo, inyong iuli kang Ibarra ang iyang gihatang ninyong salapi. Pero kung mulampos mo, tungaga ni Ibarra ang iyang bayad yan ninyo. Nakasabot ba ka mo, ha? Ha? O sige, magbuwag-buwag tas panglakaw. Aron dili tadali masakpan sa mga gwardya sibil. Kargante! Pagkakarahong mga tawana. Wa silang mahipawong maigo ko lang silang gigamit sa akong pagpanimaus kang Ibarra. Bahalang mga matay mo kurot. Mupadahin ko sa paglakaw. Og obserbaran ko ang sunod ng mahitabo. Mga kwartya sibil ka ng akong ikasukat. Mutipas ko glaingdan. Ese hombre! Nakamatikot sila na ako! Eres Elias! Elias, senyor? Eres Elias! Basi nangutan na sila kung ako ba si Elias. Eres Elias? No, senyor. Dili ako si Elias. El Buscar! Wait. Gikapkapan ko nila. Nagita sila. Duda ba ko'y gitakin nga armas? ¿Tienes un arma? Arma, senyor? ¿Tienes un arma? Basi po silang ilang ipasawat. No, senyor. No, arma. Wa ko'y armas. Wa. ¿A dónde vas? Baba, senyor, bas? ¿A dónde vas? Ay, misidya siya. Doon nangutan na siya ang asa ko paingon. Ato ko sa simbahan, senyor. Magpamisa ko para ugma. ¿Qué? Ha? Aki? Sa simbahan, senyor, ki. Sa simbahan. No puedo entender. Siya makasabot ako. Parihamig duha. Sinyasan ko siya sa akong kamot. Sa simbahan, senyor. Saan na? Adto simbahan. Entiendo. Iyang giiwagan ang akong naong sa suka. Ninguna cicatriz en la cara. Murag iyang gianin na yung akong naong. Basta, Silyas, tunay uwat sa naong. Él no es Elias. ¡Vámonos! Habi ko, ilan akong takpon. Taas kapag swerte, Lucas. Alas 8 na sa gabi Ato nang sulngon ang kwartel. Timan ang mando ni Lucas. Inig katungod nato sa kwartel. Musinggit og mabuhi si Senyorito Ibarra. Sige. Musugod na kita sa pagsung. Atake! Lahi ang ilang paagi sa pag-atake sa kwartel. Huwag na mo sa buti niya. Ingat ang ilang paagi sa pag-atake. Biatake na sila si Pedro. Sige, Pedro! Atake pa! Yan, natadool sa kwartel.
Mabuhay si Senyorito Ibarra! Mabuhay! Manong ilang gisinggit ang pangalan sa Senyorito. Wa siya dapat ining maong pag-alsa. Ilasungon ang atong kwartel. Ato silang liputan. Ang usa ka grupo sa amihanan. Un grupo en el norte. Vaya! Ang usa sa bagatan. Grupo Sur Viara. Usa ka grupo sa Kasadpan. Usted! Pabilin ang usa ka grupo sa kwartel! Un grupo is vigilar el cuartel! Ang laing grupo kuyog nago! El otro grupo está conmigo! ¡Vamos! ¡Ja, ja, ja, ja! ¡Ja! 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 Igo na to atong gibuhat. Nahuman na nato atong trabaho. Nadungog na sa mga katsila nga si Senyorito Ibarra ang nagsugo nato. Sige, mupalayo na ta din eh. Pagdali mo aron dili ta madakpan sa mga gwardya sibil. Mga gwardya sibil, ilat ang giliputan. Hoy mo pagkita o Gatalio! Itagan ang inyong mga armas sa yuta! Wala may armas, senyor. Talikod ka mo! O ipatong ang duha ninyong kamangkamot sa inyong o! Kapkapi sila! Buskar, Helio! Ilaming kapkapan? Laing grupo ang misyon sa kwartel! Daliyaw! Ibus ka ng mga tawhana! Busasi ang ilang kamot! Tunay laing grupo ang may atake sa kwartel. Miabot na ang akong gipangandoy. Miabot na ang unos. Diyan ako sa panimayan ni Kapitan Tiago. Ho! Ho! Oops! Ah! Naabag ka si Maria Clara. Maria Clara, mayo kiniya ka. Nga nung, Crisostomo. May tabo na karong gabi ang pag-alsa. Unsa? Kinahanglang... Ay! Suot ka mo sa lawan! Tinuo ko. Unsa karong buto-buto? Nagsugod na ang pag-alsa. Senyorito Ibarra! Suot ka mo sa lawak! Maglalis ka mo! Maria Clara, tumana ang mando ni Senyora Isabel. Suod ka mo sa lawak ug ayaw pangabli. Apan ikaw? Ako'y may bahusog ko galingon. Dinhi ka na lang sa bahay, senyorito. Kinahanglang mo biya ko din eh. Kung sila mapakita ng Gatalio! Utangin o pusas ang ilang mga kamot! Naabot ka ni ang Alperes. Crisostomo! Magkita ang tagbalik.
Isabel! Dali na, Maria Clara! Manood na kita sa lawak! Maglakaw ako, balik sa mansyon. Limayo makitaan ko sa mga gwardiya sibil nga nagsakay og kabayo. Pilaing kagian. Gawas sa may kilid sa kwartel. Mo'y nahinay kong agi. Magpasalipod lang ko sa mga tanam. May mga gwardiya sibil nga nagdaog tag-as ng armas. Mupo ko. Arog tilin lang makitan. Kinsa ang inyong pangulo sa pag-alsa? Kinsa? Si Senyorito Ibarra! Iyon gigamit ang akong pangahan. Nasunod na ako ang tanang mga sapi. Ganis sila kong putos. Ang mga retrato ni Maria Clara. Pinagkamahinungdano ni para na ako. Aga kong baraw. Dadman ko eh. Huwag kini. Aga kong duha ka revolver. Magamit ko rin sa pagpanalipod sa kong kagulingon. Magpalayon ako. Kikan din eh. En el nombre de Rey, Guardia Sibil. abra la puerta. Limando siya na sangan sa hari. Akong ablihan ang pultahan. En el nombre del Rey, abra la puerta. Aga ko revolver. Niyapayo sa nagong revolver. Ako ning iingansa. Abrir la puerta. Nagunit ng duwan ako ka mga kamot o revolver. Ipunti na ko daan nito sa pultahan ang duha ko ka mga revolver. Mo'y nahinay kong padaul sa pultahan. Ako silang lilion ang gamayng lungag. Daghan sila. Ug sangkap sa mga tag-as nga armas. Gihigugma ko ikaw, Maria Clara. Gigugma ko sa ikaw, Crisostomo. Tungod kanimo, Maria Clara. Nabuhi ang akong paglaom sa pagpakabuhi. Crisostomo. Maria Clara. Surrender en el nombre del Rey. Ako naggihog ang akong armas. Sangan sa hari. Akong itahan kaninyo ang akong kaugalingon. En el nombre del Rey, Laki Sirendera. Agig pagtahod kaninyo nga mga sinugo sa hari. Ako hubuon ang akong sombrero. ¡Arrestarlo! ¡Arrestarlo! Inakinahanglan nga inyo kong pugson sa pagda. Mukuyog ko ninyo nga malinahon. Layo-layo na kong daaptan. Wala ko kamatikod na. May nagsunod na ako ng mga gwardiya sivil. Suba na ka na sa unahan. Upalayon kong dagan. Huwag ko nila pusasi. Huwag ang pusa na kumagamat. Panila kong gibantayan og maayo. May nagtiong daan at mas tinig ako. Maulag kini ang kwartel. Ani siguro ko nila dinipresuha. Huwag ko'y laing kagian. Aron
Layo pa sa pag-ikis. Anak ako sa supa. Mahimong wagi. Takaliog na ako ang tubig sa supa. Kinahanglan ako munangoy. Ako nakita ang mga namatay kong kaliwatan. Ila kong gitawag kong talawan. Dili ko talawan. Dili ko talawan. Bubalik ko sa lungsod. Dili ko talawan. Dili ko talawan. Diyan ako tungod sa mansyon ni Senyorito Ibarra. Ako nadunggan kaganina sa mga katabang nga nadakpan sa mga gwardya sivil si Senyorito Ibarra. Muhilom kog sa kasamansyon. Kanang kahoy, mukatkat ko diyan. Dool na sa bintana sa lawak ni Senyorito Ibarra. Di ako lagi butang sa silda. Nga ako ra ang usa sa suod. Ila kong gilahi sa ubang mga pineriso. Unsa makailang tugang buhaton ako. Meron ko sa sod sa lawak ni Senyorito Ibarra. Anaa pa ang iyang mga salapit o mga alahas. Anaa ang iyang mga armas. Nagpasad ang iyang mga basahon o mga sinuwat. Ang mga retrato ni Maria Clara. Isod kini sa sako ang mga salpi, alahas o mga armas. Ug ang mga retrato ni Maria Clara. Ako nindad doon sa pag-ikyas. Doon na inipili ko gilang sa silong. Liliyaw na ako sa bintana. Kipunog sa mga gwardya sivil ang katabang ni Senyorito Ibarra. ¡Estramos! Inunsa ko naman yun. Ang mga sinuhat o basahon ni Senyorito Ibarra. Dili mayong ilan ni mabasahan. Ako ang sunugkon. Nepos bro. Pasilua, Senyorito. Nga ako kinibuhaton sa imong mga upong maestra. Ako na imbisitan. Misukod na usika. Mubiya na ko gikan din eh. Nakabiyan ako. Gikan sa mansyon. Mabaway ko. Mabaway ko kadiyot. Nagdilaab ko sa kayo ang mansyon. Pasilua, Senyorito. Nga ako kininayin mo. Pasilua ako. Unsa makaya patiyon kung may bawas niya nga nasunog na iyang mansyon.
Maria Clara, anhilang una ta sa sud sa lawak. Dilit na mo kumpiyansa. Ay! Diyos nga lang po ang makagagahom sa tanan. Panalip di kami. Si Sinang! Muchacha! Nga nang imo ming gipakuyawan, ha? Ayaw nagpanuyan, senyora. Kay doon na ako ibalita ka ninyo. Unsay mong ibalita, Sinang? Senyorita, nagkagubot ang mga tao. Nahibaw namin ni Ana, muchacha. May mga tao nga gidakop sa mga gwardya sibil. Ado na pa. Papas nga balita, senyora. Unsa ka na? Sinang! Nganong mihila ka? Nasunog, senyora! Nasunog yan! Unsa ba'y nasunog? Nasunog ang balibo sa imong ilok? Dili balibo sa kong ilong ang nasunog, senyora. Ang nasunog kay ang mancha ni senyorita Ibarra. Sinang! Diyos mio! Naog daw kayo sa pagkasunog, senyora. Hasta ang mga lamok, ok, ilaga, toko, itik, pabo, adobo, nahurot ang kasunog. Buntag na. May mga piniriso nga gipagawas sa mga gwardya sibil silang silda. Gibunog o maayo sa mga gwardya sibil ang ilang mga tinakpan. Wa nila pagkasamahan nga tao. O nagbuyot ang mga militay na ilang gikarga sa kariton. Hoy! Mga gwardya sibil! Mga buang mo! Mga buang! Hindi kong pagawason sa silda. Asam ka kunladad. Ilaming gilibot ng palakaw sa kadalanan. Parang pasaksihan sa mga tao. Ang akong mga kauban ng mga dinakpan. Ang ilang duha ka mga kamot kang saluyo ginapos. Ako ra ang wagapusa ang kamot. Ug ako ang nag-unas sa mga dinakpan. Daw gustong ipakita sa mga gwardya sibil nga ako ang pangos sa mga mialsa. Ano ko sa siya nako sa pilipostero? Ilang gusto ng pusasan. Bihang niyo silang nga pusasan ko. Sige. Usasin ninyo ang daw ko ka mga kamot. Ispusarme. No, hay pedido. Bilingo-lingo siya. Wa ko na mando silang labaw nga pusasan ko. Ila kong kibas. Ila kong kibato.
No hagas eso! No hagas eso! Kalool ni Senyorita Ibarra nga maulgihan ukan sa tanang mga pagbasol. Nganong dali kayong may kalimot ang katawan sa kayo. Ilang nalimtan, hindi ang pagpasakit alang sa kapulangan sa kadaghanan. Nganong paspas kayo sila nga mohimo og sayop ni hukom. Ingon ani ba ang katawan? Dili ka maong mulingi ug utang kabubuton ngadto sa mga nagbuhis sa ilang kinabuhi. Mga buwang mo! Hulog! Buwang! Amo ang buwang! Nagpakabuang kamo sa inyong naghingapin nga kahakog! Kana ang imong nasaksihan, Sinag. Oh, senyorita! Kaluoy kayo ni senyorito Ibarra. Nagkadugo ang naong. Naigo sa pagbato sa mga tao, senyorita. Krisostomo. Gipugal-pugalan pagayot siyang maayo sa mga tao. Gipanghimaraot siya og maayo. Kuyugi ko, Sinag. Muadto ko kang Krisostomo. Asa ka, Maria Clara? Papa Tiago. Asa ka ba yun? Papa, ako katuon si Krisostomo. Luoy kaayo siya. Dili ko musugot. Papa. Karon nga gidakop na si Senyorito Ibarra. Human gitudo nga nangu sa pag-alsa. Musamot nga ato siyang likayan. Pasayloa, Maria Clara. Apa dili ko gusto nga magkaangin tas kagubo. Ilikay na to daan ang atong kaugalingon sa peligro. Aron dili matahapan nga kakonsabo sa mga pilibustero. Asa naman ang akong mga higa. Hain kamo nga kanhi akong kasaw sa kalipay. Kamo nga akong mga natabagan. Ganong wag ko kamo makita. Alos paghatid ka na akong simpatiya. Mas bulahan ang akong mga kauban na nilakpan kinako. Nunay nang hilak sila ginagatan. Nagtimaan nga doon na pa'y nagmahal nila. Apan ako. Bisan usa ko kahigala. Wala ko nakita. Bisan ang akong hinikugmang na si Maria Clara. Wa. Mas ikalipay nila ang akong kamatayon. Niyan ako sa tukaran sa payag di pilo sa puntasyon. Mayo! Mayo! Tasyo! Tasyo! Mayo! Wa may bitubag. Oh! Si Tasyo!
nagbuyod tungod sa puntahan siya payag. Tasyo! Tasyo! Oh, patay na si Tasyo! Pili ko nila makitaan nga nagpasalipod sa mga bagang tanong. Ipalakaw sa kadalanan ang mga dinakpan aron pasaksihan sa mga tao. May kariton nga gikargahan o mga patay. Kanang usa ka patay. Si Pedro ka nga bana ni Sisa. Para, pancara si Bara, pancara! Pancara! Ito sa mong dibalas, pancara, pilibustero na! Pilibustero na! Pancara! Tuluoy ni Senyorito Ibarra. Gipanghimaraot siya ug maayos sa mga tao. Ay, namamatay to, ano? Siya nga way bisan gamay nga apil sa pag-alsa. Mao ang gitudlo nga nangu sa mga pilibustero. Tiago? Oh. O sa kanay mo kibasa? Ako gibasa kini mga balita sa pamatalaan nga El Diario di Manila. O sa may mga balita diha, ha? Gibalita nga napakgang sa mga katsila ang pag-alsa sa mga Indio. Ilausab nga gipatik din nga ang nangu sa pag-alsa mao si Senyorito Ibarra. Unsa? Mao ka na. Oh, ambi ko nuning pamantalaan, be. Oh, hilang gipatik ang panagwa ni Senyorito Ibarra. Usa di siya kapangu sa mga pilibustero. Samot nga to siyang likayan. Tiago. Padayon na og basa ka ng pamantalaan. Gibutang diha nga apilon og dakop og silutan katong may bawan nga kakausabo sa mga pilibustero. Ug mituo ka lang dayon nga si Senyorito Ibarra ang nangu sa mga pilibustero. Kana ang gipahibaw sa gobyerno sa Espanya. Atong taguan kini pamantalaan, Tiago. Dili maayo nga makitaan kini ni Maria Clara. Musamot ang kaguol sa anak mo. Dili na ninyo kanaanging taguan, Tia Isabel. Maria Clara. Nakabati ko sa inyong gipadag-istoryahan. Maria Clara. Pangu sa pilibustero si Senyorito Ibarra. Dili ka na tinuod, Papa. May pahibaw ka na kung daan si Crisostomo. Nga dunay mihangyo niya nga mukuyog sa pag-alsa batok sa mga katsila. Apan iya katong gibalibaran. Nganong siya man ang napasangilan nga pangulo sa mga pilibustero. Posibleng na makaklang kanimo si Senyorito Ibarra. Nakaila ko sa batasan ni Crisostomo. Dili siya makahimo sa pagpamakak diri nako. Wato pa ko sa buwangan. Magpakawa ko sa kalabat sa kuo. Muchacho! Handa ba akong pinakaisong kumano? Maria, kaluoy mo. Di ko gusto may sama sa akong mga kauban nga namatay sa punog sa mga Guardia Civil. Ako nang nahigot ang pisi sa kuliyog. Mamatay kung di makatilaw sa bunog sa mga Godzilla. Maambak na ko.
Naghikog si Lucas. Pinagi sa paghigot og pisi si Liog. Unta. Pasayloon sa Diyos ang iyang kalag. Niyan ako sa simbahan. Ang sakristan mayor. Nakatuog pa. May mata na siya. Magpamisa ko. Alang sa tao nga hapit na mamatay. Ni ay usa ka piso. Nga akong pamisa sa iyang kalag. Padayon ko lang gilahi og silda. Bisan sa kahigala. Huwag miduaw tirid ako. Nahadlok sila. Nga maamong sa akusasyon. Nga ako ang pangulo sa mga pilibustero. Siguro. Maupod kini ang hitabo ni Papa Rafael. Sa dihang nasuod siya sa presyuhan. Gitalikdan siya sa tanan niyang mga hikala. Kung siya na kinahitaburon ni Maria Clara. Nag-uol ka siya sa kong kahintang. Naghandom pa ka siya na ako. Tanawa, pagkadibalas mo unta, Kapitan Tiago, kung si Senyorito Ibarra pa ang nabana ni Maria Clara, siya di ay ang pagulo sa mga pilibustero. Ako ra bang nadunggan nga kamatayon ang isilot sa gobyernong Espanya ngadto kang Senyorito Ibarra. Doktora Victorina. Kaluoy ni Maria Clara kung sayo kayong mabiyuda. Ayaw na lang lipuga ang unahuna mo, Kapitan. Ipakasal na nimo sa laping daling panahon si Maria Clara ngadto kang Senyorito Linares. Oh. Abi mo, dili basta-basta si Senyorito Linares. Kung si Senyorito Ibarra nakatungha sa pagkadoktor, pagkaapogado ang kurso ni Senyorito Linares. Kung kaadunahan si Senyorito Ibarra, adunahan usab si Senyorito Linares. Kung suod si Senyorito Ibarra sa Kapitan General, mas labaw na si Senyorito Linares. Nanaw sa iyang pahak ang Kapitan. Maayo taong madasya sa akong mga pakak. Oh, sige na, Kapitan. Ipakasal na si Maria Clara kang Senyorito Linares. Oh. Maria Clara, akong nahibawan sa mga istorya nga ligon ko ng ebidensya batok ni Senyorito Ibarra. Unsa man nga ebidensya, Tia Isabel? Doon na sila nakuha nga suwat ni Senyorito Ibarra nga nagplano sa pag-alsa. Tsa, Apa ng katingadan? Kay dunay suwat nga nakuha gikan sa usa sa mga mialsa. Sa mao nga suwat, ang namatay miingon nga si Lucas ang nagsugo nila o wa nila gikakita si Senyorito Ibarra. Gidudahan nga si Lucas dunay kasuko ni Senyorito Ibarra.
o gisundog lang ang iyang agi sa pagsuwat. Aron iduot si Senyorito Ibarra sa gihimong pag-alsa. Og diin man sila kakita og mga sinuwat ni Crisostomo. O sa kuno ka babayang gigikanan sa mga sinuwat sa Senyorito. Nahibong ko og dako. Kung nganong napunta kini sa mga kamot sa piskal. Tiya, nahinumdum ko nga dunay nangayog gikan ako sa suwat ni Crisostomo. Oh. Apan iya katong suwat rin ako. 7 ka tuig na ang milabay. Kisang imong natagan? Nakaila ka niya, tiya. Nagpatuo siyang balaan. Si Padre Damaso? Dili. Si Padre Salve? Maria Clara. Kung mauna, gigamit ang suwat ni Senyorito Ibarra, diha di mo. Aron iduot siya sa kaso nga wa niya nahimo. Pasalua, Maria Clara. Apan kinahanglan nga ako hukom ang matuman. Papa Chaco. Magpakasal ka kang Senyorito Linares. Papa, dili na ko hinigugma si Linares. Wa ko na higugma niya. Nahigugma ka uwa. Magpakasal ka niya. Tiago, o sa imong gihimo kang Maria Clara? Akong hukom ang matuman. Kaslon si Maria Clara kang Senyorito Linares. Hoy! Nabuang ka na ba, Tiago? Ipagkasal ni mo sa Maria Clara sa dili niya hinigugma? Kamita na ko... Ayaw pang ilabot sa kong hukom. Kaya dili ikaw ang inahan ni Maria Clara. Mas doon ako yung akong katungod ni Maria Clara. Musa ang akong hukom ang matuman. Isabel, manduwi ato katabang. Mag-andam og dakong kumbira og mga adlaw alang sa pagsingabot ng kasal ni Maria Clara kang Senyorito Linares. Tiago! Diyan mo! Oh, Maria Clara! Gisakitan kong maayot siya sa hukom ni Papa. Maria Clara! Nganong ingunani pa niya ang kabalaran sa among gugma ni Crisostomo. Nganong Nadungog og apil sa lungsod ang umaabot nga kasal sa anak ni Kapitan Tiago. Siya ang hinigugma ni Senyorito Ibarra. Daghang salamat ka. Kuha niyo baliban niya ang reputasyon. Salamat niyo kayo. Daghang kayo. Igo pa lang ganing gi-anunsyo ni Papa ang among kasal ni Linares. Apan dako na kaayo ang kumpira. Magbinyo ni Gintao na ako sa lalaki. Labing panaran. Salamat kayo. Mauna na yung silda nga giprisuhan ni Senyorito Ibarra. Ang duha ka mga gwardya sibil nihagok na. Akong suwayan at pikpik kung makamata ba. Kung makabantay, dusla ko na kong ilang liog na nikidahan akong baraw. Kiningusa. Nakatuog yun mayo.
Nanimaho silang bino. Akong hinahinayon og kuha ang yawi sa iyang kilid. Niya na ako ang yawi. Ako na ni isang kong sa kandado. Dili maapri. Kinulay ni yawi. Ang sakar. Kinulay ni yawi. Pasik mauna ni. Sabihin mo, ano yan? Pasagpon ko aning natong kay Orcha Sabihin. Iyan kitawag ang iyang kauban. Dr. Temprano. Misailon siya. Ako na isang karkinig ko sa kayawi. Naabringan ka, Dadro. Ngit-ngit sa soda. Ngit-ngit. Senyorito Ivana. Hain ka. Ano niya ka? Ani ako. Arong luwason ka. Ayaw siya kaya mo kinabuhi ito na ako. Lakaw na. Dili ko mubaya din eh. Kung dili ti ka mada sa pag-ikyas. Dili ko mo ikyas. Andam na kong atubangon ang inapasangil batok na ako. Kinahang lang mo ikyas ka. Arong mabuhi. Andam na kong atubangon ang kamataya. Dili ka mamatay. Kinahang lang magpakabuhi ka. Tungod ni Maria Clara. Si Maria Clara. Kinahanglan mo ikyas kagikan din eh. Tungod ni Maria Clara. Kaslunong siya og laing lalaki. Utsa, sige na. Ayaw paglangay mientras tanto nga wa pa'y nakabantay nato ng mga gwardya sibil. Saan ito pagkikaski ka din eh? May mga gwardiya sibil nga nagpantay sa palibot sa kwartel. Kung makalabang tagikan sa dakong hawan na sa kwartel, paingon nga sa baglang libon sa kasagbutan. Dol-dol lang atong kalawasan. Sa unahan ang kalibunan, mao ang suba. Doon na ako'y giandamdaan ka sakayan nga atong magamit sa pag-ikyas. Pasali po Jaligi, kito na mga gwardya sibil nga napaingon. Milapay na. Muhinahinay taugdagan nga tusawan. May giwag siyang suka. Dice. ¿Qué? ¿Te has dado cuenta de algo? ¿Qué? Usted es sordo. ¡Loco! ¡Usted es tonto también! Naglali sila. At ang mo sa nanghigayon, mukha ng tasunahan. ¡No desaplame! ¡Cobarde! Kamang. ¿Qué? Kamang pa. Kamang pa. Butos armas. Sila na nang nag-away. Ugdagan! Punong! ¡Estúpido! Dagan! Punong! O siya itong gila. Mudakan o bukal na gulong. Akong gitimpo ang pagpabuto silang armas. Aron dili sila kadungog sa atong mga lakang. ¡Voy a mamarte! Maupo ta. Mupaingon ka to sa unahan. Hapit kita makalabang sa hawan sa kwartel. Padayon. Padayon.
Anhilang ko din sa akong lawak. Ginoo, itugyan ko kanimo ang kaugmaon sa among gugma ni Krisostomo. Paluoy ka na mo, Ginoo. Maayo kay imong gituman ang akong mando kanimo, Kapitan Tiago. Apan bugti sa grabing kasubo ni Maria Clara. Nganong ingon anang imong tinubagan dir nako, Santiago? Imo kong gimahayan? Wa ko ikaw mahay pa di Dabaso. Gipahibaw ko lang kanimo ang grabing kag-ol ni Maria Clara. Bisan usaon, dili iya madawat si Senyorito Linares. Idahang iyang dawaton si Linares. Oh, para sa iyang maayong kaugmaon ang akong gihimo. Ako ang mangunay og panimon sa maayong kaugmaon ni Maria Clara. Padre Damaso? Ano may kunot man ang imong agtang, Santiago? Oh. Wa na'y magkapugong sa kasal nila ni Maria Clara og Linares. Nira ta sa daplit sa suba. Nira sa kaya nga atong gamiton sa pag-ikas. Sakay na. Higda. Oh, anong imo kong higda? Higda lang. Oh. Anong imo kong kitabulan og mga sagbot? Aron dili ka makitan. Kakatul. Pasaylo agwantaon na ang kakatul. Importante nga buhi ka. Sige. Ako nang ito sa kayan nga to sa lawom nga tubig. Aron kasugod ko sa pagbugsay. Nanguli na ang mga bisita. Nangatug na usab ang mga tao sa bahay. Wa pa ko patia og duka. Ani lang una ko sa azotea. Oh, may nakagulkul. Iring pa ka. Meng? Oh, dili ron iring. Oh, kamot sa tao. May tao nga may pugos og kat-kat pa ingon dinhi sa azotea. Musinggit ko. Maria Clara. Oh, Krisostomo. Niya ka. Ni ako. Tungod ni mo, Maria Clara. Biyon sa manimo pag-awas gikan sa prisuhan. Gitabangan ko ni Elias nga makaikyas. Basinog. Mao na niya katapusan itong pagkita. Nga naman. Kasilunon ka naman og laing lalaki. Dili ni akong kagustuhan. Ako nanumpa, bangan sa patayng lawas sa kuinahan. Ngahatagan ko ikaw kalipay, di san unsa pa ang mahitabo. Mahimo nga imong bakwion ang imong mga saad ngadto niya. Tuod kay dili mo siya tinuod nga inahan. Apan ako nga nagmahal kayo. Dili makatalikod sa ko mga saad. Bisan sa kakuyaw ni ako. Aron makauban ti ka makadiyo. Krisostomo. Bata ka pa. Kung dili ko gusto nga imong pasulon sa umabot na panahon. Wa ti ka basula sa imong hukom nga magpagkasal og laing lalaki.
Ug kung sa man ang imong gihimo, gibasayno ko na ikaw. Magmalipayon ka. Kauban sa lalaking gabahipon imong bana. Anto na ko. Ayaw paglakaw. Imong gikupan ang akong bukan. Doon ako'y itukan mo. Ang Diyos ang nagpuot, aron mo anhi ka. Karon nga niya ka. Nakuhaan ang gibati kong kasupo. Paminawa ko. Ug ikaw na ang muhukom. Wa ko manhi aron masulon ka. Niaray ko. Aron hatagag kalinaw ang imong kasing-kasing. Hanap para ka na ako ang gihatag mong kalinaw. Sa igod ka pa, Aki. Imo kong gisakit. Ug ang pait kong kapalaran. Akong bawnon hangtod sa akong yugnanan. Laumi, mahal ko. Hangtod sa hangtod ko ikaw kahigugmahon. Imo kong kapabata. Pero naipaw ko. Nga doon nagkakihapoy pagduha-duha sa akong pagkamatinod-anod diha ni mo. Naipaw ko. Nga doon na kay mga pangutana sa akong pagkatao. Kung nahipaw ka lang sa akong tinaguan. Tinaguan? Unsa nga tinaguan? Sa dihang nasakit ko. Naibawaan ako ang tinaguan sa akong kinabuhi. Imo na nagunta kong kipasagdan at tungway alamag nga mitambal na ako. Maayo pa og kanang imong gihimo. Aron dili unta nato matagamtaman ang ingon ani nga kasakit. Maria Clara. Nahibawanan ako ang tinuod kong amahan. Maria Clara. Dili si Papa Tiago ang tinuod kong amahan. Gisagutan ko ni Papa Tiago. Kinsa ang imong amahan? Kinsa ang tinuod mong amahan, Maria Clara? Siya ang midili ka ng kong amahalon ka. Siya ang mihambin og dakong kasuko diha nimo. Si Padre Tomaso. Unsa may agayan kong buhaton? Tungod sa akong gugma. Agayan bang akong kalimtan ang kagahapon sa akong inahan? Ang dungog sa nailan kong amahan ug ang sagrado nga kahimtang sa tinuod kong amahan. Doon na ba'y kapasikaran? Siya ang imong tinuod nga amahan. Mao ni ang subat sa akong inahan. Sa dihang ako, iya pang gisapak. Duha ni ka mga putol nga papel sa iyang sinuwat. Basta mo. Sa iya nga suwat, ipapatay unta ko sa akong tinuod nga amahan. Apan wa ka na hibuas sa akong inahan. Den kini mo nakuha. Kanang mga suwat ang nahipilin sa bahay nga napuy-an ka ni adto sa tinuod kong amahan. Gihatag ka na diri nako sa usa ka tawo nga may matuod
nga dili ko mahimong magpakasal sa usa ka lalaki kunway pagtugot gikan sa tinuod kong amahan. Kanang mga suwata, ang bugti sa imong mga suwat diri nako. Imong gibaylo. Haga ko mga swat ni. Pasaylo ako. Ako ang naghatag sa imong mga suwat ngadto sa laing tao. Bugti sa mga suwat sa akong inahan. Wa ko kahibaw ka ila di ang gamiton nga ebidensya batok nimo ang imong mga suwat. Tungod sa namatay kong inahan, ug sa duha ko ka mga giilang amahan, napasagdan ti ka. Napasagdan ako ang akong gugma diha nimo. Pasaylo ako. Huwag ka magkasahan ako. Karon ka nahibaw ka na sa tinuod kong pagkatao. Mahimo ka tikang manduan nga mangayo niya og pasaylo. Maria Clara. Hagyoon ko ba siya nga pasayloon ka? Ingnon ko pa siya nga ako ang iyang anak nga sasabakan pa sa akong inahan. Iyang gipangandoy nga mamatay. Unsa pa ba'y dahil rin ako? Dili pa mao ang pagpasakit ug mamatay kauban ang tinakuan sa akong kinabuhi. Angayan pagkahako sa imong pahiyo. Wa mausap pagtanaw ko kanimo, Maria Clara. Nagpabilin ang taas kong pagtahod yan nimo. Salamat. Ako ka nagdakong kalipay. Apan kaslon ka na ganto sa laing lalaki. Aki pagbayad kang papatsako sa iyang pag-amuman ako. Ako ka nang kipasilig niya. Apan... Unsa, Maria Clara? Dili na ko pakyaso ng akong mga panaa diha nimo. Imo lang ko, Crisostomo. Ugwa na'y laing lalaki nga magkapanag-iyan ako. Ikaw lang, Crisostomo. Maria Clara. Laumi, nga matugyan lang ko nga to sa laing lalaki. Kung kauban ang akong kasing-kasing. Og diha ko lang kanimo itugyan ang akong kasing-kasing. Pero usa ko pinangita sa malaod. Sa dili madugay. Ilarang hapon kong matultulan. May mga tulog sa kabayo. Basin og mga gwardiya sibil ka nang nangita na ko. Kiyakan ni mo ang akong kapil. Maria Clara, mahal ko. Mahal ko, sabi ka, Crisostomo. Maria Clara. Lakaw na. Ikis na. Oscar in la zona! Sige! Di na sila aron pagdakop ni mo. Mubiya ko din.
Ano balik kang tika, Maria Clara? Ayaw kong dihay. Dada ako sa imong pag-ikyas. Imong gikuptan og hugot ang akong kamot. Dada ako sa imong pag-ikyas. Mamiligro ka kung tanong tika. Sige. Sige lang ka na. Balik ko tika. Laumi na, balik ko tika. Ayaw kong biyahe, ma. Maria Clara. Lagaw na. Tara ko. Balik ba ya? Balik yun. Oo. Mabalik ko, Maria Clara. Balik ko, tika. Hugatong ipanayo na katungkong pa. Lagaw na. Lagaw na. Oo. Aray ko, Agi. Somo sa Sophia. Unsa ka na? Mga Guardia Civil? Señora, es Ibarra en su casa. Nangita mo ni Senyorito Ibarra? Wa siya din sa bahay. No está aquí, senyor. ¿Está diciendo la verdad? Oo! Nagtugan ko sa tinuod. Estoy diciendo la verdad. Sí, Ibarra. Por favor, díganlo, señor. Oh! Magpahibaw dayon ko ninyo akong makitaan si Ibarra. Isaad ko kana kanimo, senyor. Yo le prometo, senyor. Gracias, señora. De nada, senyor. ¡Vámonos! ¡Vamos! ¡Ah! ¡Ah! Nangita sila ni Senyor Ibarra. Si Maria Clara. Niya na siya. Sakyan na palihog sa sakayan, senyorito. Namuha niya ang mga mata. Maklaro nga gikan pa siyang nakilak. Senyorito, mamaya na tagikan din eh. Sige. Diyos mio! May anhe si Senyorito Ibarra? O, Tia Isabel. Dili ba nga napriso man siya? Naghigayon siya sa pag-ikyas. Unsa? O Diyos nga maluluyon sa tanan. Kapiligro og naabtan pa siya sa mga Guardia Civil. Tia Isabel. Niya na ta. Sa laod nga bahin sa suba, senyorito. Tuo di ay. Doon ako'y iistorya ni mo. Unsa ka na, Elias? Nasunog na ang imong mansyon. Oh, nasunog ang mansyon? Huwag ka nung nasunog man.
Pasaylo dili na ko tuyo nga sunugon ang imong mansyon. Imong gisunog ang mansyon. Wa na ko tuyo Pasaylo ako. Ang mao nga mansyon ang dakong handumanan sa ko mga kinikanan. Sa mao nga mansyon nga ila kong giamuma ug nakamata sa kahayag. Nakahigayon ko sa pagsaka sa imong mansyon. Nakita na ko sa imong lawak ang imong mga sinuwat o mga basahon. Magamit ka mga ebidensya sa mga katsila aron butang-butangan ka og sa. Ug tungod kay unsa? Kay nag-ila ko nimo isip tinuod nga higala. Dili ko gusto nga mahimutang ka sa kalautan. Ug akong gihurot og sunog ang tanan mo mga sinuwat ug basahon. Ang mga retrato ni Maria Clara. Giampingan ko katugmaayo. Naibaw ko nga mas mahal pa sa mansyon ang imong pagmahal sa mga retrato ni Maria Clara. Ako kinigihurot og hipos o gisud sa sako. Ako sab nga gihurot og da ang imong mga alahas o mga salapi. Akong balikon, senyorito. Silo ako sa akong gihimo. Elias. Karamba! Nakaikya si Ibaragi kasi ang prisuhan sa kwartel. Karamba! Karamba mga Gwardiya Sibil! Nga wa ka bantay sa pag-ikya si Ibarra! Mga Gwardiya Sibil! Pangitaan ninyong maayo si Ibarra! Ayaw mo pagbalik sa kwartel kung dili siya madakpan pag-usab, mga karamba mo! Asa ka paingon, Elias? Senyorito Ibarra, adto ta paingon sa San Gabriel. Itago ko ikaw sa bahay sa akong higala sa Mandaluyong. Ang imong mga salapi, tuwan ako gitago ilawom sa punuan sa dakit. Ako tong kuhaon og dadon diha nimo. Biya ikining nasura. Mubiya ko nga to sila ang nasod. Mas mayo ang imong kaugmaon ngadto sa laing yuta. Adunahan ka og daghang mga higala sa Espanya. Dito, mahimong imong asikasuhon ang imong kaso aron ka mapasaylo sa gobyerno sa Espanya. Sa tinuod lang, mas mayo ang kinabuhi sa uban nga yuta kaysa dinhi sa nasod. Tawlahom siya o kiuna-una. Elias. Senyorito Ibarra? Makaduha ng higayon. Nginaluwas mo nga akong kinabuhi. Di saan pa man ibang akong mga apuhan ang hinungdan sa kasakit sa imong kaliwatan. Apan. Gusto na, senyorito. Dili ko gusto mag-istorya pa tani ana. Pasaylo nga ako kato nalakbitan og istorya. Elias. Senyorito? Utang nako kanimo nga akong kinabuhi. Og ang ayad lang. Nga akong ihatag kanimo ang gante. Gante? Unsa nga gante? Matod mo. Ngadto ko mo puyo sa ubang nasod. Kung mo na imong gusto nga mahitabo,
Kuyog na ko sa ubang nasod. O atong isipon atong kagalingon, isip tinuod na managsuon. Elias, Dili na mahitabo, senyorito. Mahimong dili ko magmalipayo ni Ning Nasura. Apan andam ko nga magantos og mamatay sa kaugalingong yuta. Sa ingon nga paagi, akong ikauban ang akong isig kanasod sa kalisod ug sa pagluha. Kung mahimong ang usalang kakapakyasan ang mudugmok sa kabus na mong kalipay. Kung mao ka na, nganong imo kong gitambagan mo palayo sa atong nasod. Tungod kay sa ubang yuta, magmalipayon ka. Ug dili ako. Gumikan kay wa nimo ang kapalaran aron magantos. Tungod kay moabot ang panahon nga kasilagan nimo ang imong kaugalingong nasod kung ikaw mapakyas. Ang pagkasilag sa kaugalingong nasod ang way katumbas nga kapakyasan. Kung mao ka nang imong pagtanaw na ako, pasaylo ag ingnon ko ikaw nga nasayop ka. Sa bago ko palang nagpaghibalik dining atong yuta, wa ko'y laing gunahon na gawa siyang paglambo. Dili ka ngayang magsakripisyo alang nako. Unta, mahimo kang maayong ehemplo sa tanan. Elias, Padre Damaso, nganong nianhi ka sa panimay ning lawom ng kagabi? Kung anong dunay mga gwardiya sibil ng kuyo? Kadaghan ba niya mo pangutana? Hain si Ibarra! Si Senyorito Ibarra? Nakaikya si Ibarra! O doon na nakasulti sa mga gwardiya sibil. Nga dinhi siya mo paingon. Wa dinhi si... Pagawasa si Ibarra! Wa dinhi ang inyong gipagita. Ha! Mahibawaan ko gani nga inyong gitaguan si Ibarra, dili mo magmahay nako, Santiago. Padre Damaso. Ayaw kahiubos ang akong iistorya kanimo, senyorito. madaglahi ba na itong baruganan? Papadili ko kanay kahiubos. May kagawasan kas pagpadayag si mong panahon kada nako, Elias. Daghang salamat, senyorito. Elias? Senyorito, ayaw palingla sa imong kaugalingong pagbati. Nagmahal ka sa imong nasod tungod kay kana ang gitudlo kanimo sa imong mga gidikanan. Sakto ka. Apan dili lang ka na ang bugtong hinungdan. Nining nasura ang imong gugma, ang imong mga bahandi, ug ang imong pagkabatanon. Wa ka pagkatilaw sa kabangis gikan sa kaugalingon mong nasod. Apan kung moabot ang panahon nga ikaw mag-antos sa kakabus, sa kagutom, ug luiban sa imong mga isig kanasod, mahaya nimong imong kaugalingon ug imong tungluhon ang kaugalingon mong nasod. Elias. Gusto kong imong mailhan ang kamatuoran aron malayo ka sa dili maayong ugma.
Dili pa kayo dugay nga nagkaistorya tanduhan ini nga atong gisakyan nga sakayan. Malipayon ka nga may pahibaw sa imong mga panahom. Nga para nako, kontra nga prinsipyo sa mga dinaog-daog. Ug ikaw, naangin sa sama nako nga mapatay og tao. Nahitabo to. Gumikan kay dili nako matalikdan ang akong saad sa pagpakigbisog. Pakyas. Siguro pagbuot ka to sa Diyos. Ug namatay ang akong gisaaran o kalambuan. Karon, usa ka buwan pa lang, nausab na ang imong huna-huna. Doon naging katarungan sa pag-ingon ni Ana. Pero ang tao mo sunod sa mga panghitabo. Senyorito Ibarra. Nabag-o na ang akong pangunahuna. Nabuka na ang akong mga mata kumikan sa kapakyasan. Ako nang nakitaan ang mga makasusuka o bulok na sistema sa katilingban nga nanginahanglan og tambal. Sila ang nagbugna nako aron mahimong pinangita sa balaod. Ila ko gitawag og pilibustero. Busa ila na karong makitaan ang tinuod nga pilibustero. Akong hiusahon ang mga dinaog-daog. Akong pakikistoryahan ang mga tao nga nagsugo nimo aron ako istoryahon. Senyorito, dili ko matawag og baluibon. Tungod kay dili pagluib ang makigbisog alang sa kaayuhan sa nasod. Oh. Tulong kagatos katuig nga ilatang gihimong ulipon. Panbisan pa silang pag-abuso ato gihapon silang giilang nga igsoon. Apan unsay ilang gibahos nato. Ilat ang gibugal-bugalan o gipakasamang nga hayop. Ilat ang gitratar nga sama nga way Diyos, way paglaom, way pagtahod sa mga tao. Wa nila ing nabilin gawa sa paggamit o kusog. Senyorito Ibarra, nagpangurog ka sa kalakot. Si, senyor! Encontrarlo! Nilalay tungod ang atong sakayan at bang sa palasyo. A buscarlo! Doon nagikagubtan ang mga nagbantay. Basin og nahibaw na sila sa imong pag-ikyas. Balik o higda sa sakayan. Higda na, kaya ang kabunan o balik na o mga sagbot ang imong lawas. Sige na. Oh. Tabunan na ako ang mga sagbot ang imong lawas. Hey, castigare! Natabunan ko na ang mga sagbot ang imong lawas. Ang dili sila magduda. Anak na mo agis tungod sa pulborista. Ang pulborista ang gitahasan sa pagbantay sa mga eksplosibo. Detenganse! Posibleng ilat ang nakitaan. Detenganse! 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 Gipahumong ta. ¿Dónde vienes? Nanguta na siya og din ko kikan. ¿Dónde vienes? Manila, senyor! Manila! Manila. Sí, senyor! Sí! ¿Ah? ¿Qué es eso? Yan itudlo mga sakbot nga akong gitabo ni Senyorito Ibarra. ¿Qué es eso? Mga sagbot, senyor! ¿Qué? Herba, senyor! Herba! ¿Hierba? Sí, senyor! ¿Por qué traes hierba? Nanguta na siya kung nga nung nagdakog sakbot.
magpakaroon ingnon ko nga maglisod og sapot og Espanyol. Porque traes hierba! Sa Kura, senyor! Kura! Iyang gipunting sa suga ang mga sabot nga akong gitapon ni Senyorito Ibarra. Usted puede ir ahora. Mahimo na ko na kumubiha. ¡Di ahora! Unsa, senyor? ¡Di ahora! Gracias, senyor! No permita aquí un pasillo. Kung ganyan, madali magpasakay og laing tao sa akong sakayan. Un preso si escapo. Doon ako ni naka-eskapo nga binilang ko. Si, senyor! Si usted puede arrestarlo, usted tiene una recompensa. Kung madakpan, doon ako'y premyo nga madawat. ¿Lo entiendes? No, senyor! Huwag ko kasabot! No! ¡Estúpido! ¡Estúpido! Kung gisiniyasan sa kamot. Si, senyor! Si! ¡Vi ahora! Ay, nakuyawan man ko niining pagkabuta nga Maria Clara. Pastilan og mahibawan ni Padre Damaso nga mianhi si Senyorito Ibarra. Tia Isabel. Wa ka pa ba duka? Wa na ko pati og duka, tiya. Dali. Magnovena kita. Magampo taalang sa kaluwasan ni Senyorito Ibarra. Magkadlaw na. Barog na diha. Tabangan di ka sa pagpamapahas mga sagbot nga namilit sa mong lawas. Asa na pa yun? Mupahaway tag kadiyot. Musod ta sa suba sa biyata. Aron ingnon sa makakita na to. Nga ako. Taga Pinya, Francia. Makita nimo ang suba nga giawit sa magbabalak nga si Balagtas. Ikaw ang hari sa imong kagustuhan. Tuguti nga hangyoon ko ikaw sa pagpasilaob sa nasugdan nga pagigbisog. Adunahan ka. Mangkialamon. Ug mas sayon para nimo ang pagkabig sa mga dinaog tao. Elias. Pinaagi nimo. Dili na maangin ang mga waysa ug ang mga way kusog sa pagpadalipod silang kaugalingon. Punta, imong hinuktukan og maayo ang sunod nga mahitabo. Wa tay tuyo nga mohimungod sa kaugalingong nasod. Ang ato lang, mao kita katagan og bisan gamayng kawasan, katarungan, ug pagmahal. Elias. Kung doon na may dili malipay, kana, kung dili ka makahimo sa pagkabig sa tibuok nasod. Ako, sa akong kaugalingon, dili mo kuyog nimo. Samtang doon na pa'y nahibiling paglaom sa katawan. Kung mao ka. Akong himuon ang gibuhaton nga dili ko ikaw kauban. Gisukod ko lang kung unsa nakahugot ang imong hukom. Dili na ba kinimausap? Dili na mo sa Diyos. Ako kining ipadumpa sa ngang sa kong amahan. Senyorito Ibarra. Ako nga way laing gihin. Gawa sa pagmahal sa kong nasod.
Mao na hinuon ang nag-antos ug nangkatan sa kalipay ug sa pagkamalinaw. Ila kong giduot, giangin pa ang mayong pangan sa kong hinigog. Karon, ako nagkalimtan ang katalaw. Akong pukawon ang nakatog ng mga kabos. Ako silang awhagon nga suklan ang mga gamhanan nga kanila miulipon. Tungod kay katungod sa taong mangita siyang kagawasan. Timan ilang kanunay ang akong pahimlang no. Way sa ang nasod aron maoy mag-antos. Magkatod ka ba na ako hangtod ng nalantaw na to nga bukid? Kadlaw na. Unsa na magkay balita ni Ibarra? Nadakpan ba siya sa mga gwardya sibil? Karamba ka, Ibarra. Ha! Kung madakpan ka pag-usab sa mga gwardya sibil, sigurado ka nang maggaruti. Karamba! Magsusi kong balik ka sa kwartel. Nagiana nato ang suba sa Pasig ug ang Santa Ana. Nagiana po nato ang tunghaan sa mga Hiswita. Diha ko nagtungha nga mao'y nag-umol nako sa maayong kahibaw ug taas nga kinaadbang. Doon ako'y mga gidikanan. May igsuon ug naglaom nga may maayong kaugmaon. Apan nahanaw ang tanan sama sa buwan. Elias. Lam, Elias. Tanawa sa unahan. May sakinan sa tubig ginagpaingon nato. Sakinan ka na sa mga katsil. Higla balik. Kitabunan ako ang imong lawas. Nyanindana itong mga putos. Tabunan ako imong lawas sa mga putos. Idungko na ko ang atong sakayan sa daplin sa suba. Igabot na to sa daplin. Managan ta paingon nga to sa kakahuyan. Oh, may mga gwardya sibil nga nagatang natong daan sa daplin sa suba. Ilubag na ko ang sakayan paingon sa binangunan. Ilang giusap pag ilang direksyon. Kita yun ang ilang tuyo. ¡Los encontramos! Adiós, patria adorada, Rehiyon del Sur. Madakpan kaha sa mga Guardia Civil sila si Elias ug Ibarra, samtang ang mga mahindanong punto nga angay natong mahinduman sa Sugilano. Unsay nakausab sa unahuna ni Ibarra aron suklan ang gobyernong Espanya. Unsay katungdanan sa gitawag og pulverista, mga kasama. Atangi ang sulod natong pagpakli sa mga nobela sa atong nasudnong bayani. Dr. Jose Rizal, Nole ni Tangere, El Filibusterismo. Gikugihan sa pagpresentar sa radyo, pinagi sa panulat ug direksyon ni Jocelyn Pundok Alguno. Musika, Randy Susun. Recording editor, Radi Bunumo. Dalit ka nato sa RMN Production Center. Tatak RMN. Radio mo,
nationwide. Aming naglahong Eden, lugod kong iaalay, lanta't hapis na buhay, naging mas marilag man, sariwat man. Ug mo to ka listeners, ang part 5 sa No Limit ang Iri, no? Nakapulikit sa kong edit na gihapon, kaya naka-copyright ba? Pwede naghanang copyright mga ka-listeners, pagkatinuod, niya buto, umurok unsi gihapon, niya katulog, yapong gibalik-balik na kung siya og edit mga ka-listeners, no? Muna nga, pasensya, no? Madugay-dugay kita ning drama, ha? Manang ako nalang unahon ng uban, nga murag mas dali na ko siya ma-edit kontra ni. Pero ay makabalak ka sa mga nagatang aning No Limit ang Iri, kaya ato gining humanon, kutob sa mahimo mga ka-listeners, no? Nya balik tagbasa sa inyong comment, no? Kasi naputol man ta, no? Balik ko na ko, no? Kang Dadimpol Traveler nga comment na okay ra na Dadimpol, no? Nga na-late ka ba? Butante nga naagyapon ka, no? Nga naminaw sa atong gi-upload nga drama. Salamat kay Dadimpol Traveler Vlogs, no? Nya si Rockstone Cold, nindot man dahil istorya ning No Limit ang Iri, boss. Sa high school ba ko, wala gi ko interest makat-on na ning story ni Rizal. Pero karon napaminaw na ko sa drama, nindot man di ay. Nasabtan ako ang kahagi, puro kasakit o pagdaw-daw sa kapwa o mga pobre kaniadto. With emoji nga nagkatawagi paningot, na i-likes o tulo ka heart, no? Salamat Rockstone Cold, pinood yun na, no? Sir ako, karon pa kung nakaklaro aning nobela ni Rizal ba, na gihimo ng drama, kay maklaro ginato ba, ma-imagine na to ang hitabo bitaw sa istorya ani, no? Tinuod yun panahon sa una, no? Naagin mga panawdaog. Kay katong mga pari nga nasa panahon Rizal bitaw nga mga sa akong nahibawan kay kuan man to mga gipapa na sa simbahan, gipapa simbahan Katoliko kay mga badlungon baka nang wa na mo tunong bitaw sa ilahang katungdanan, mangilad ng uban sa mga tao, mangayog halad unsa pa nga murag magipabayran nila ng pamisa kanang murag mapamisa nga sa magampo ka bayran og dako para maluwas nga na to. Mo na mga kuan sa mga pari sa unang badlungon. Muna sila mga katong mga pare awa pa to may baw-e baon sila mga gibuhat ba niya si Rizal kay nakaibaw man unsay tinuod nga tudlo sa simbahan Katoliko kay baw si Rizal mo na iyang masawayan ang maong mga pare kay wa na magsubay sa tinuod di man ni maoy tudlo sa simbahan ng mga pabayran ng mga indulhensya unsa na mga kanang mag binuang na sila ba binuang sila nanapad yung uban na kay mukuan og mga pahimos ba sa mga babae. Muna nga nasawayan yun ni Jose Rizal mo nang daghang masuko ni Jose Rizal kay maigo man sila sa si Jose Rizal sweeto kayo bright guni. Sweeto kay siya tinuod nga tudlo sa simbahan. Muna nga kato sila maigo sila sa kanunay ko ang Rizal suko sila kay mabadlungan man sila. Hibawan man sila sa ilahang mga dili mauna ba nga gibuhat. Muna nga nindot kayo ni no kining maong nobela ni Rizal kay gisuwat guni unsay mga sitwasyon sa atong panahon na ba ng mga pag-abuso, pagpanawdaog. Sakto ni imong gi-comment no, Rockstone Cold. Parihagi pa giganahan sa nila makaron nga na drama na sa radyo, maklaro na maginato ang istorya. Nindot kay luoy nga na thrilling, kulbahinam, no? Diyan pasigaw sa nagsuga mga ka-listeners kay ningit-ngit na palibot. No? Okay, landag na ang background. Pasensya ang manginayhan, no? Kaya magkadimaon itong arrangement. Unya, balihon siguro na kong kamera, no? Kaya murag landag din ang suga. O di lahi, juday. Sige, kinilan. Kaya mga ka-listeners, no? Salamat Rockstone Cold sa imong komento, no? Murag lahi ang siga sa suga kung tari, no? Na natural nga landag sa gawas. Kaya salamat kay Rockstone Cold mo sa imong komento, no? Parihagit na, no? Giganahan ko ng No Limit ang Iri. Karon pag yun na nahimo ng drama, kay masabta naman ito. Si Lingil Habban, katawan na nga drama. Thank you kayo, Sir Idol. Makawala kakapoy with tulo ka heart, no? Salamat po Lingil Habban, no? Sa pagpaminaw sa kuan sa yung drama gani imong ikomentan. Kini nalipat na ko luyo sa kabangis man o digong nalipat kay nawa akong screenshot da. Pero salamat kay Lingil Habban, no? Sa papaminaw, no?
Murag yung digong siya rin komenta ni mga kay katawanan mo to, no? Or kato ba tong bagong haon, lipat na dyan ko kinawa na kong screenshot, wa masumpay. Pero salamat kay Raxton, ni Ringel Hagman, no, sa pagpaminaw sa mga drama. Si Catalia Smith, kahila ko da anga, emoji gid upat kabok dahil gid gabahang luha, no? Minaw siya sa katapusang sumpay sa luyo sa kabangis, no? Salamat kay Catalia Smith, no? Sa pagpaminaw sa katapusang sumpay sa luyo sa kabangis. Makatandog yun ang drama bitaw, tinuod lang. Sakit kayo mo kumuton imong kasing-kasing maminaw ning luyo sa kabangis nga katapusang sumpay ba. Nya si Ludi Mias tagtulo ka heart, no, siyam tanan. Salamat kay Ludi Mias, no, sa imong makanunay pagpaminaw. Naminaw siya sa paulay sa kalinaw, no. Sinuli is kalikas anos-ana sad ang sumpay nga sa digong mo din, no. Anos-ana sad ang sumpay sa anos-ana sad ang sumpay nga 12, 13, 14, 15 paspasam ni. Paspasam ni sinuli is kalikas mo pag dita ka-upload sa 11. Naningil na siya sa 12, 13, 14, 15. Still lang. Pasinsa, no, kay gasunod naman ta sa live streaming. Good. Mo na nga maghuwat ta sa live streaming kada adlaw bansa ako na siya kanang patason mga ka-listeners, no. Mo na nga dugay ta kasumpay. Kay kada adlaw ta mag-upload bubo raman. Muna pasensya no, wala iskalikas, no, excited na kayo ka ba kay mo lang gi-advance imong comment. Good. Pasensya kay no, kay di gyud na nato na butan, no, kay agad man ta sa radyo, no, kaso asa lang mag live streaming. Yan nakanindot na digong kang tuboy, nindot lang gyud, no, pero sinsa kay no, paabot lang gyud. Kaya to gini humano, no. Nuhulis sa kalikas, nya salamat sa imong pagpaminaw. Si Kitty Garcia, karon ko kabantay ni Kitty Garcia pero dugay na ning listeners, no. Salamat kay no. Kitty Garcia, tulo ka ang comment, naminaw siya sa digong kang tuboy part 8, no. Salamat kayo Kitty Garcia, no. Nya sugdi usa pulis mga ning tabang sa unang panahon, no, nga itong gipit-gipit ko sa mga ludlod ba. Salamat kay Kitty Garcia, no, di ko kalimot, no. Ludi Mias, tulo ka heart yung unong may tanan. Siyam gid tanan comment na yung mga heart, no. Salamat kay Ludi Mias, no. Anya si asa naman si Wong Liberio. Si Kitty Garcia dahil comment sa part 10 sa digong kang tuboy, no, tulo ka heart yapon, no. Salamat Kitty Garcia, no. Unya si Wong Liberio, pwede ibalik ang Commander Cobra. Waya mo tayo ng dramahan, no. Pasensya Wong Liberio, no. Kaya watay kopya ng imong gi-request nga drama, no, na Commander Cobra. Nga kung may nungduman na kay salida man nga Tagalog, no. Commander Cobra. Pasensya, no, kay wata ni nga drama. Si Ludi Mias tulo ka siyam ka heart na nanday, no. Salamat kay no Ludi Mias. Kini nyo ma-comment nga heart og sa Facebook pa ko ga content kuan yun ni siya. Ako ganing impact ni mga heart ba. Pero di sa di man pwede sa Facebook mag-upload og drama kay di man aproban, no. Gisuwayan na sa una di gyud aproban ni Facebook bay. Kanunay ig-on sa copyright, stricto kay Facebook mga ka-listeners og kanang mita. Mga gyud mga dita ka watay Facebook bitaw nga drama kay di gyud magsilbi gyud. Ipang black man ni mita. Pagkuan niya ba ipang di yun niya, di ma-monetize mga ka-listeners, no? Huwag sa Facebook. Muna nga, huwag kita sa Facebook, diri lang tayo sa YouTube, no? Kay bita ang YouTube, kay mas buutan ni kontra ni Mitan. Salamat kayo ni Kuano sa ni Ludi Mias, no? Kanunay mag-comment og heart, no? Na, si Bing Lusada, grabe kadaghan sa kong hilak aning dramaha, kaluoy sa maguwang, tanan sacrifice, gikan, pas magamay pa silang bata ang to pagdagko. Pati mo ding gabahagi ng luha ginilak, no. Taluoy kayo, no, ang katapusang sumpay ning managlayang dalan. Grabe bitaw luya sakripisyo siyang kuya. Pinangga kayo yung manghod. Pero ang ending ay manghod na siya ni patay ni awagi. Konsiderasyon nga kanang isip baguwang nga dako kay sakripisyo niya yan nagmahal niya. Grabe na sa kaayo kay. Kasi ako gid. Pait yung kaya ba? Murag tibo. Antod siguro sa iyang kamatayon, maghambing siya sa pagmahay. Sakit mag-ayo ito palandungon. Ang maguwang niya nga nagpangga, nagmahal, gatiman niya, antod mindako siya. Siya mismo nakapatay, diha sa iyang mga kamot. Grabe.
murag maghambin siya sa pagmahay tibok kinabuhi ba ni, no? Ug tinuod man gani ni. Kanunay siya siyang daman-daman na ni ba. Sige sa gunahuna ba no? Di lalim ang nahitabo no, pero sound drama raman, pero napoy mga true story nga murag mamaon ni ba. Muna nga makahila kita sakto gani si Beng Losada no. Lodi Mias tulo ka heart ayang comment. Salamat Lodi Mias. Unya si Mirasol, Mirasol no. Salamat idol sa manindot nga drama makawala og katulogon while doing my online work. From Butuan City, God bless you po with heart og naisa ka heart ngayong lupad no. Salamat Mirasol, naminaw siya sa bagong hao no. Unya si Margie Jimina, ay thank you kay sir o sa payan Margie Jimina no. Salamat sa imong papaminaw sa digong kang tuboy no. Nya si Nogs Damas, sir kung matapos nga drama katong maso ug karita na pud sir nga ang gadala si Permen Gomez. Pasensya kay Nogs Damas no, kay wa gid kopya ng drama nga imong request no. Nga ni sulat ni Permen, pasensya kay no. Kay wa man gud ni gikuan sa DWHP na karon. Okay ta kay pangbalik pas DWHP no og live streaming na lang ba. Katong mga drama sa una kay ato, atong ma-record kay da naman kay high-tech naman kumpara sa unang panahon ba mga pasensya wa ko record ana no. Salamat Nogs Damas. Na may ko pasensya balikon ako ako'y kopya ning maso ug karita ni Permen Cornelius Gomez. Na si Dong Monti RIP idol, the golden voices of the DWHP Army Cebu no. Sa tribute ni Tripon Morales nag-comment siya no. Mao lagi mingawon kita ni sa tingog ni Tripon Morales no sa andi na to malintang yun niya ang kuan jud Asap jud always say a prayer good mga listeners no. Mr. Asap. Nya mo to mga listeners kung humana kung basa yung comment no. Salamat kayo sa inyong pagpaabot kanunay ning drama no, no limit ang ere. Nya mali kamutan gyud na kung ma-edit na ko ni di na ko musaan kan sa ang masumpay daghan jud copyright mga listeners, pero ako gyud panikamutan nga mo man akong edit no para ninyo mga listeners. Mo to mga listeners, thank you so much for watching o for listening. Amping mo kanunay mga listeners. God bless us all.